Mayong hapon kanatong tanan sa mga kaigsunan ko sa pagtuo sa atong pinulungang Binisaya nga nakaroon sa ilang mga panimalay nga mingduyog karon sa atong panagsimba dinhi sa atong iglesia sa Cosmopolitan Church. Ug ako manghinaot nga sa atong panag-uban karon kitang tanan iyang bubuan sa iyang panalangin nga langitnon aron magapadayon kita sa atong kinabuhi nga ngayan diha sa atong Ginoong Kristo. Salamat sa Ginoo nga kitang tanan gihatagan sa Ginoo og dako nga kaygayonan nga magkayusa na pod nining adlaw ang katapusang Domingo sa buwan sa Setyembre nga diin atong pasalamatan ng Dios kay atong mang nakita ang iyang kaluoy nga sa kanunay iyang gipasinati sa matag usa kanato. Nining kahaponon ang katapusang Domingo sa buwan sa September, atong gisaulog ang Fellowship of the Least Coin Sunday nga diin atong gihatagan og dakong bili ang pagkaimportante sa gimbuhaton niini nga Fellowship of the Least Coin nga diin ang tuyo og tumong nga ang gimbuhaton sa atong Jesucristo pinagi sa panagampuay sa matag usa ang inyong gitagana nga mga sinsilyo makahatag kini og dako nga gimbuhaton sa ministeryo sa atong Ginoong Kristo dili lamang dinhi sa atong iglesia kundi sa tibuok kalibutan katungod kay kining Fellowship of the Least Coin kini international. So daghang salamat sa mga anak sa Ginoo nga nagatagana og mga sinsilyo para sa gimbuhaton sa Fellowship of the Least Coin aron ipasinati ang gugma, ipasinati ang dako nga presensya sa Dios ngadto sa atong mga kaigsuonan. Og nining kahaponon ang atong mamumulong usa sa mga membro sa atong Board of Elders nga diin ana gimbuhaton sa Ginoo diha sa Fellowship of the Least Coin nga diin kadaghanan ang mga kababaihan mo'y naghatag nini og dako nga pagtagad. Ang atong mamumulong elder sa atong iglesia, usa ka retired nga professor sa University of Santo Tomas, ug daghan pa ang iyang mga achievements nga nahimo nga diin atong nakita ang iyang kinabuhi nga ana ay dako nga pagtagad sa mga gimbuhaton dili lamang sa academ kundi diha sa atong iglesia. Siya usab ang atong dorm dean o kanhi ang atong presidente sa Christian Women's Association o siya na karon ang atong advisor sa atong CWA. Ang atong mamumulong mao ang atong pinangga nga elder Ofelia Laurente. So daghang salamat kay Ate Ophel nga gihatagan kita og higayon nga makaambit sa iyang mensahe, sa iyang pangunauna og dako nga kahibalo may tungod niining atong pagsaulog sa Fellowship of the Least Coin. So atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang kinabuhi nga wala ni ihikaw ang pag-share sa mga pulong sa Ginoo ngadto sa matag usa kanato. Sa uban pang makakuhan akong ipahibalo nga sa sunod Sabado, October 2, mauna ang atong Visayan Family Day. Usa kini ka gimbuhaton para sa atong pagatubang sa atong pagpasalamat sa Ginoo sa atong ika-26 ka tuig nga pagsimba sa pinulungang Binisaya dinhi sa atong iglesia sa Cosmopolitan Church. Since wala tay panagtigom nga paghimuon ang Visayan Overseers nagplano nga ang atong selebrasyon niya ng Family Day atong ihatag ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan sa mga buta nga ilang panglanon sa matag adlaw. So, we decided nga magkaroon kita ng food feeding sa mga street dwellers karong Sabado puhon. So, kung kinsa man kutong mo volunteers nga muuban sa atong pagpanghatag o pagkaon ngadto sa atong isig kaingon nga ana sa kahimtang nga dili maayo tungod kay ana sa
street lang sila nangatulog, you are welcome to come here sa Sabado sa insaktong alas 9 sa buntag. So, makita-kita ta din mga igsoon. Agig pasalamat sa Ginoo sa ika-26 katuig nato nga pagsaulog karong October 10. So, in advance sa October 10, ang atong pagsaulog, paghimon din sa atong Cosmopolitan Church, o atong yan po nga mag-open na ang atong face-to-face nga pagsimba karong October 10. So, ang atong mamumulong, yan ang pagsaulog, maong atong mahal nga obispo, ang General Secretary sa atong mahal nga United Church of Christ in the Philippines, si Bishop Melsar Labuntog. So, usa na siya Cebuano ang salita nga taga Cagayan de Oro City. So, ako manghinaot, og atong yan po, nga kanang higayuna, hatagan o buligan ta sa Ginoo nga magkayusa ta diri sa Cosmopolitan Church sa pagsaulog sa atong ika-26 katuig nga pagsimba sa Pinulungang Binisaya, inubanan sa pasalamat ngadto sa Dios. Sa uban pang makakuhan, ang Board of Evangelism and Mission nagapadayon sa tuktok sa inyong mga kasing-kasing tungod kay uban sa ilang programa ang pagpakaon usab sa mga street dwellers twice a month. So, among ipabot kini sa tanan nga mga miyembro sa Cosmopolitan Church nga adopt a street dweller. Nga diin, ang kantidad 50 centavos, 50 pesos lamang sa matag street dwellers. Every 50 pesos you give or you donate or you pledge to the church for the food feeding program o Board of Evangelism and Mission, makapakaon na kamo og usa ka tawo sa miyanang adlaw. Every second and the fourth Saturday of the month. So, at 50 pesos, gamay lang na. So, sa atong paghatag sa atong 50 pesos or 100 or any amount, makahatag ka na og dako nga gimuhaton sa Ginoo og atong mapasinati ang gugma sa Dios ngadto sa atong mga kaigsunan nga naa nagpuyo lamang sa atong mga kalye. So sa uban pang makakuhan, nagpasalamat kita sa Ginoo tungod kay nagapadayon ang inyong pagpadala sa inyong tithes, offerings, pledges nga diin kini nagapakita nga ang gugma sa Dios o ang iyang panalangin sa kanunay iyang gibubo sa matag usa kanato. So panalanginan kamo sa Ginoo. Kindly send lang sa atong land bank account or sa GCash nga gihatag sa atong treasurer para maresibuhan ang inyong ipadala nga mga tithes, offerings, and pledges. Sa uban pang mga kakuhan, ato na lamang tanawon ang atong Cosmo News para sa wala tanan nga gimuhaton sa tibuok simana. Bible studies, naana sa atong Cosmo News. O sa sunod Domingo di ay pohon, ang first Sunday of the month of October is the celebration of Christian Young Adults Fellowship. So kami manginaot nga ang gimbuhaton sa pagpasalamat sa Ginoo sa kinabuhi sa mga young adults, mataga nato og dakong bilinga ang inyong mga kinabuhi usab anay dako nga gimbuhaton para sa atong iglesia nga din kamo gitawag diha sa Ginoo. Padayon usab nato nga iampo ang atong mga kaigsunan sa pagtuo nga naa sa mga kulayahon sa ilang lawasnon nga kinabuhi nga naa sa atong Cosmo News. Atong pasalamatan ang Ginoo sa mga kaigsunan sa pagtuo nga nagsaulog silang adlaw na taon karon atong i-greet sila og happy birthday si Igsong Valdemar Di Peralta, La Arne Haem, Breeze Limpiado, Kayla Teresa Lo, o ang akong duha ka igsoon nga nagsaulog silang adlaw na tawan karon si Evans Mata o si Evony Mata. Akong i-greet kamong tanan nga nagsaulog sa inyong adlaw nga natawhan karon. So ako manghinaot nga buligan pa kamo sa Ginoo sa inyong pagpadayon sa pagatubang sa kinabuhi inubanan sa grasya diha sa atong Ginoo Kristo. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, meaning kahaponon, atong andamon ang atong mga kinabuhi o kasing-kasing sa pagduol sa atong Ginoo Kristo diha sa atong hiniusang pagsimba. On behalf of the International Committee for the Fellowship of the Least Coin,
or the ICFLC, I greet you warmly in the name of Jesus, who loves the lost, the least, and the last the most. Congratulations and thank you for celebrating the FLC this year and for faithfully doing so since 1956. I am proud to say that the United Church of Christ in the Philippines and the Philippines are a consistent and faithful supporters and accompaniers of the FLC. This pandemic cannot and should not stop us. In fact, this is the time to strengthen further the FLC. The FLC, as an ecumenical movement of prayer for justice, peace, and reconciliation, thrives and moves because you are there, praying fervently and unceasingly, giving your FLC offerings generously, and receiving the FLC gifts graciously. In other words, you live out the FLC spirit in full capacity with what you have, wherever you are, and with joy and passion. It is my wish and prayer that your commitment to journey with the FLC as a global ecumenical prayer movement will continue to get stronger every day. Because the FLC happens every time you pray and every time you set aside your least coin offerings as a gesture of your commitment to the FLC vision. God bless you more and have a meaningful and joyful celebration. Thank you. Bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Ug siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, ug bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Dili ingon niini ang mga dautan, kundili ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom, ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Tanan, Kay nailan ni Jehova ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga dautan mawala. Ang Diyos dalay kung sa iyang katawhan, magbubuhat sa tanan nga kaptangan. Simbahon ta sa malipayong awit, dayon ta siya pagbating nga hingpit. Ang kalangitan
dalay ko ng pasalamatan ta, kalibutan ng sangyaw sa gahong niya, atong tibok ipalanong kanunay, daigon ta siya pagbating alunsay. Among amahan mga langit nun, Diyos nga walay sinugdan ug katapusan, aniya na usab ang imong mga anak, nagahiusa sa usa, magpagsimba nga ang mga kasing-kasing ana sa dako nga kalipay. Kalipay tungod kay sa kanunay ikaw nagapamtuod man sa imong matinad anong mga saad sa matag usa kanamo. Busa among amahan, dawata og kihimuti kaming tanan mga aniya ni ining imong balay, alampuanan ug hinaot unta nga kami imong panalanginan. Masinati ang imong balaang espiritu sa matag usa kanamo karon. Tabangi kami nga masentro ang among mataghuna-huna diha lamang sa imong himaya ug hinluy ang among mga huna-huna ug putliya ang among mga kasing-kasing sa pagsimba kanimo. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus, mga among manluluwas. Amen. Kinsa kanato ang walay kasalanan at tubangan sa Dios. Wala ni usa kanato ang limpyo. Kitang tanan kinahanglan sa kaluoy sa Dios, pinaagi sa iyang pagpasaylo kanato. Busa sa mapahiubsanong kasing-kasing, isugid ta kaniyang atong mga kalapasan ug pangayoon ang iyong pagpasaylo. Nakasala kami kanimo, among amahan, kami dili takos ug angayan sa imong atubangan. Dungga ug dawata o Dios ang among pagdangob kanimo nga nangayo sa imong pagpasaylo. Pasayloa kami, among amahan. Kini ang maayong balita kanatong tanan. Ang atong Dios amahan dili-dali masuko ug dili magdumot sa mga nakasala kaniya. Hinunua ang iyang kasing-kasing puno sa may hugmaong kalulot. Mapuanguron ang iyang kasing-kasing. Sa atong paghinulsol ug pag-angkon sa atong pagkamakasasala, kita iyan ang gipasaylo. Busa pagmaya kay gipala na sa Dios ang atong mga kalapasan. Amen.
Gihawag ang tanan sa pagtindog, agig pagtahod, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ang pagbasa atong makita diha sa Maayong Balita maingon ni Marcos kapitulo 9 bersikulo 38 kutob sa 50 nga nagaingon, maingon si Juan kaniya, magtutudlo, nakakita kami og usa ka tawo nga nanghingilin sa mga daotang espiritu ug ang imong ngalan ang iyang gigamit. Gipaunang namo siya tungod kay dili nato siya kauban. Apan mingon si Jesus, pasagdi lang ninyo siya kay walay mahimog milagro pinagi sa akong ngalan nga mosulti dayon sa daotan bato kanako. Si bisan kinsa nga dili bato kanato dapig kanato. Ang tinuod, si bisan kinsa nga muhatag kaninyo usa ka basong tubig tungod kay kamo iya ni Kristo, kana nga tao makadawat gayod sa iyang ganti. Apan si bisan kinsa nga mahimong hinungdan sa pagbiya nining gagmayng kabataan sa ilang pagtuo kanako, maayo pa nga higta ng iyang ilong, ang iyang liog o galingan nga bato o itambog siya sa dagat. Kung ang imong kamot mahimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, putla kana. Mas maayo pa nga usa lang ang imong kamot apan may kinabuhi ka nga walay katapusan kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa tiil, impyerno. Ang kalayo didto dili gayod mapalong. Ug kung ang imong tiil mahimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, putla kana. Mas maayo pa nga usara ang imong tiil apan may kinabuhi ka nga walay katapusan kay duha ang imong tiil apan itambog ka man lang sa impyerno. Ug kon ang imong mata usab ang mahimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, lugita kana. Mas maayo pa nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usara ang imong mata kaysa duha ang imong mata apan itambog man lang sa impyerno. Ang mga ulo dito walay kamatayon ug ang kalayo walay pagkapalong. Kay pag-aasinan ang tanan pinaagi sa kalayo. Ang asin mapuslanon, apan kung ang asin mawad-an og kaparat, wala nay mahimo pa aron mulami kini pag-usab. Ug kung giunsa nga ang asin makatabang kanako, kinahanglang sama usab kamo sa asin nga makatabang ug may maayong relasyon sa usag-usa. Katawan sa Dios ang pulong sa atong Ginoo. Pagkatahom sa iyang mga pulong. Pagkatahom pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Pagkatahom pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Amen. Savior, like a shepherd, lead us. Much we need thy tender care, tender care. In thy pleasant pastures feed us. For our use thy fools prepare, prepare. Blessed Jesus, blessed Jesus, thou wast bought us thine, we are, we are. Blessed Jesus, blessed Jesus, thou wast bought us thine, we are. We are thine, do thou be friend
keep thy flock from sin, defend us, seek us when we go astray. Blessed Jesus, blessed Jesus, hear us when we pray. Blessed Jesus, Hear, oh, hear us when we pray. early let us seek thy favor. Early let us do thy will, thy will. Blessed Lord and only Savior, with thy love our bosoms fill, come and fill. Blessed Jesus, thou hast loved us, love us still. Blessed Jesus, thou hast loved us, still. Thou hast loved us, Good afternoon. Meet our speaker for today's Sunday, both in English and Visayan worship, as we celebrate our Fellowship of the Least Coin Sunday. Professor Ofelia Sagigit Laurente, a retired assistant professor at the University of Santo Tomas, Faculty of Pharmacy, simultaneously teaching. She was also the supervising scientist of the UST Botanical Garden of the Graduate School. She served also as the curator of the UST Herbarium, both serving for 3 years, an academician by heart for 44 years, teaching in FEU, MLQU, San Sebastian College as part-time, and devoted her stay at UST for 16 years. Ofelia was born in Batac, Ilocos Norte, and grew up in San Mateo, Isabela, until high school days. Finished her BS Botany at FEU and MS Bioscience at UST. As a faculty in the Faculty of Pharmacy, she was active in participation with community services and relief missions to Typhoon Sendong, medical and dental mission to depressed areas, sometimes with the UST Red Cross Youth Council Pharmacy Unit. As a naturalist, she had toured the Philippines extensively, being a plant systematist on her research in Marsidinae Asclepiadoideae. I hope I pronounce it right, the scientific, I don't know, in which the co-authored and published in research journal, both international and local. Due to limited resources and was about to retire, she opted not to do her dissertation, but instead gave her services to the ministry of the UCCP Cosmopolitan Church.
She served as president in the CWA for 6 years, as member of the BCEN for 4 years, and today as member of the BOE for the second term. Currently also serving as the Dean of the Cosmopolitan Church Ladies Dormitory and Guest Center. She is a product of this church as a Sunday schooler and daily vacation church school, as well as her 3 adult children, Nadia, Mark, and Priscilla. Married to Leroy from Bislig, Surigao del Sur. Her mother, Mrs. Caridad Isagire Sagitgit, or Mama Karing, served as president of CWA in the late 80s and early 90s, and was very active member of the CWA together with a group of the Feed My Lamb program, like Dr. Blay, Mrs. Remolona, Mrs. Elizabeth Howe, and practically all the women in the church then. Inspired by Dr. Jose Andres Soto's longing for the members to be active in church ministries, Ophelia submitted a proposal for the CWA endeavor, a feeding and evangelization project to the street dwellers around the church. Dr. Linda Centurias, then the BCEN chairman, gave the name Tend My Sheep. Now, a continuing ministry of the Board of Mission. During the pre-pandemic years, all CWA members in 3 services were very enthusiastic with their Bible fellowship, in which she saw to it that women as an organization is really one arm to serve the Lord. Muli po, muli nating palakpakan at tanggapin ang ating tagapagsalita, Professor Elder Ophelia. Welcome po. Let us pray. May the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord God and my Redeemer. Amen. Today, the Christian Women Association is united with women across the world in a special fellowship, a fellowship over the years, the Fellowship of the Least Coin, or FLC. It is a worldwide ecumenical movement of prayer for peace and reconciliation. Persons in this movement make a commitment to spend time in prayers to those victims of injustice, violence, human trafficking, and hatred. FLC are just also participants to go beyond prayers. It should have a meaningful presence in the advocacy, defending the voiceless women and children around the globe. Shanti Solomon from India founded the FLC in September 1956. A Presbyterian women's team from the USA organized the group to go to Asian countries after World War II. It was headed by Margaret Shannon. But since India has no diplomatic relations to Korea, Shanti Solomon was left in Manila. While here in Manila, she pondered over how mankind could live in peace, thinking that man should live without greed and selfishness and learn to forgive like Jesus. In their travel in war-torn countries in Asia, there were economic barriers that kept women apart. On the return of the team, she suggested that prayer could transcend every national boundary. She challenged the Christian women of Asia and the Presbyterian Church in the U.S. to launch a project of Christian prayer and positive action,
where every woman could participate, whatever her economic position. Every time a woman prayed, she was to set aside a least coin of her currency so that the unity of Christian women will be encouraged regardless of social and economic position, and express their solidarity with suffering humanity. Through this, they are reminded to live a forgiving life with others. Such participation in the FLC teach us to forgive one another, understand one another, and work interdependently. It also teaches us humility, to value the least, the marginalized, and trust God, who can do anything from out of the list. Spontaneously praying and giving become a unified force in bringing peace and justice. Likewise, the least coin, when put together, become a large amount which will be forwarded to the FLC fund. The Gospel reading today, which is found in Mark chapter 9, verses 38 to 50, emphasize unity and forgiveness. The disciples were jealous of a man who healed in Jesus' name. Jesus said to them not to stop him. Anyone who does a miracle in my name is not against us. We do the same today. We refuse others because we are not comfortable, or we do not belong to the same denomination, or maybe our efforts would not receive enough recognition. People who are in Jesus' side have the same goal in building up the kingdom of God. We should cooperate and not let their differences interfere. We should build up each other. In Jesus' eyes, whoever welcomes a child welcomes Jesus. Giving a cup of cold water to a person in need is the same as giving an offering to God. By contrast, others or failing to care for them is a sin, even if they are unimportant person in our own standard or society. Jesus warned the disciples ways to cause the little ones to sin by tempting them, neglecting them, or demeaning them. As leaders, we are to help young people or new believers avoid anything or anyone that cause them to stumble in their faith and lead them to sin. We must never take lightly the spiritual education and protection of the young in age and the young in faith. We must remove stumbling blocks that cause to sin. This does not mean to cut a part of the body. It means that any person, program, or teaching in the church that threatens the spiritual growth of the body must be removed. For an individual, any relationship that is not right, practice, or activity that leads to sin should be stopped. Jesus said, "It would be better to go to heaven with one hand than go to hell with both hands." Sin, of course, affects more than our hands. It affects our minds and hearts.
Our concern for children must match God's treatment of them. The least we can do is to allow children to approach us easily in spite of our too busy schedules. Steer them toward Christ by your example, your words, and your acts of kindness. Our thoughts and actions must be motivated by love, and we must be careful of judging others. However, we must also have a responsibility to confront flagrant sin within the church. 1 Corinthians chapter 5 verses 12 to 13. Jesus used startling language to stress the importance of cutting sin out of our lives. Painful discipline is required by his true followers. Our high goal, however, is worth any sacrifice. Christ is worth any possible loss. Nothing should stand in the way of faith. God alone stands. In the Old Testament time, the offering were seasoned with salt as a reminder of the people's covenant with God. Salt is a good symbol of God's activity in a person's life because it penetrates, preserves, and aids in healing. Jesus used salt to illustrate three qualities that should be found in his people. 1. We should remember God's faithfulness with his people. Leviticus chapter 2 verse 13. 2. We should make a difference in the flavor of the world we live in, just as salt preserves food from decay. 3. We should counteract the moral deterioration of our society. When we lost this desire to salt the earth with the love and message of God, we become useless to him. God wants to be active in your life. Let him become a part of you, penetrating every aspect of your life, preserving you from the evil all around, and healing your sins and shortcomings. In our text from 1 Peter chapter 3 verses 3 to 4, it addresses the women. Peter instructs Christian wives to develop inner beauty rather than being overly concerned about their outward appearance. Their husbands will be won over by their love rather than their looks. Though we should neither be also unconcerned that we should not bother to care for ourselves. Hygiene, neatness, and grooming are important, but even more so is attitude and inner spirit. True beauty begins inside. Live your Christian faith quietly and consistently in your home, and your family will see Christ in you. This is how we adorn ourselves with the lasting beauty of a gentle and quiet spirit. In the book of Esther, chapter 7, verses 1 to 6, and verses 9 to 10, chapter 9, verses 20 to 22, it is very clear that we can have lessons in Esther's life. 1.
How can we adorn ourselves with the lasting beauty of a gentle and quiet spirit? Of course, God gave Esther natural beauty. She's one of the most beautiful women in the Bible. Her beauty and character won the heart of King Cyrus of Persia. Her beauty exudes from the inner self and gave her confidence, strength, and courage in defending her people, the Jews. 2. Courage, while often vital, does not replace careful planning. So she combined these two characters of courage and strength to meet the king even without his request. 3. Esther decided to risk her life on behalf of her people. She was more concerned for others than for her own security. 4. Serving God demands that we risk our own life and security. What God wants done, He works through by His providence, divine care, and guardianship. 5. Esther was open to advice and willing to act. She did not lose time consulting his cousin Mordecai, who trusted God to accomplish what was impossible in human terms. 6. God has a purpose for the situation in which He places us. God allowed Mordecai to expose the plot to assassinate the king. Thus, he had saved the king's life. But his good deed was never awarded. God, however, saved Mordecai's reward for the right time, just as Haman was about to hang Mordecai unjustly. The rewards for doing right are sometimes delayed, but they are guaranteed by God Himself. We trust and obey God who is in control, even when the circumstances may not seem to indicate that He is. In our situation now during this pandemic, we are not certain, but God is working in the background. In return, the Jews were spared by the plan of Haman to execute them. They celebrated by feasting with gladness and gift-giving, which are important ways to remember God's specific acts. In our time today, we celebrate Christmas and Easter for Thanksgiving, to remember the birth and resurrection of Jesus Christ. Brothers and sisters in Christ, each individual is precious to God. He grieves over every lost soul and rejoices whenever one of His children is found and brought into the kingdom. Just as the woman would rejoice at finding her lost coin, so the angels would rejoice over a repentant sinner. Luke chapter 15, verses 8 to 10. Finally, may I remind you of your alcancias to bring them to church labeled FLC when we shall resume in our in-house worship. All for God's glory.
Hinumdumin ninyo kini ang panigignan sa atong paghatag sa masa pagpugas. Kung gamay lang ang atong binhi nga gipugas, gamay lang usab ang atong maani. Apan kung daghan ang atong binhi nga gipugas, daghan usab ang atong maani. Atong dadon sa Ginoo ang atong mga ikapo, mga saad ug halad pasasalamat. sa gingharian mo. Magampo kitang tanan, ang tanang butang Butang niining yuta, imo among amahan. Lakip na ang among mga hulam nga kinabuhi. Busa dawata ang among mga halad, nagikan usab kini kanimo. Kini mao'y pagkaila sa among pagpasalamat sa imong kaayo kanamo. Panalangini kini nga mahimong instrumento sa pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta. Panalangini ang mga kinabuhi nga sa kasing-kasing nagbalik sa ilang mga kinitaan diha kanimo. Kini ang among pag-ampo, lakip ang dako nga pagpasalamat sa ngalan ni Jesus nga may tinubdan sa tanang grasya. Amen. Amen.
Magampo kita, usa na usab ka kasinatian nga dili matugkad ang imong gipasinati sa matag usa kanamo among amahan. Kasinatian nga nagahatag sa among kinabuhi sa usa ka hingpit nga pagsalig, pagpakabana, agig imong mga anak. Dagang salamat o Diyos sa mensahe sa imong mga pulong, sa mensahe nga puno sa pagmatuto, pagpahinumdom, ilabi na sa among mga kinabuhi nga imong mga tinawag. Usa kini katimailan o Diyos sa imong nakunggugma sa matag usa kanamo. Usa kini katimailan sa imong pagpakabana aron kining among pagpangalaga diha kanimo. Mahiuyon diha sa imong kabubuton. Aron kining among mga kinabuhi mahimong usa ka maayong ehemplo ngadto sa among isig kaingon. Dagang salamat o Diyos o ginaut-unta nga amo kining bitbiton sa padayon namong pakigbisog diha nining among katilingban. Nga amo kining madala nga din ang Kristo nga among manluluwas sa among kinabuhi maoy makita ug mudan-ag sa among mga kinabuhi ngadto sa among isig kaingon. Ang among pagpadayag sa among gugma, pakigdait ug grasya nga paghatag ngadto sa uban. Usa kini katimailhan nga ikaw nagapuyo sa among kinabuhi. Daghang salamat among amahan sa padayon mong paghatag kanamo ug pahinumdom mensahe aron kami o Dios angayan diha sa imong atubangan agig imong mga anak. Nining kahaponon among amahan, nagpasalamat kami sa kanunay sa tanang grasya nga imong gibubo sa matag pamilya nga nagapadayon sa pag-ila sa imong kinabuhi. Salamat sa baskog nga kinabuhi, baskog nga pagtuo ug espirituhanon nga sa kanunay malipayon nga nangalaga diha kanimo. Bisan pa o Diyos, wala namo hikalimti ang mga kaigsunan sa pagtuo nga nakakaroon sa mga pagbangutan. Sa pagpanaw sa among igsoon nga si Lisa Ramos, nga naanak karon sa imong kiliran. Ang mga kasing-kasing nga masulubon among amahan, hinaut-unta nga imong hatagan o Diyos sa pagsalig diha kanimo. Dasiga sila among amahan pinagi sa imong balang espiritu. Ug ginaut-unta o Diyos nga sa ilang kawadon, sa ilang tanan nga panginahanglanon, gamita among amahan ang mga tao na mooy mahimong daluyan sa imong grasya o panalangin. Padayon ang among pag-ampo, Diyos, sa mga may mga masakiton. Ikaw, Diyos, ang muhikap sa ilang kinabuhi. Ikaw, Diyos, ang mupabalik sa kabaskog sa ilang yutanon nga panglawas. Amo sabgiapo among amahan, ang among nasod. Ang umalabot nga eleksyon, dako ang among pagpakabana niini, dako ang among katungdanan. Labdagi o Diyos ang matagunaw na sa tanang Pilipino sa pagbuhat sa mga butang nga ang ayan diya sa imong atubangan. Aron among makaptan, makabot ang kaayuhan para sa katiligban. Nagabangi o Diyos ang mga leaders na makita ang imong kabubuton. Inatuunta o Diyos nga imong kaming tagaan o mga leaders nga diin anay kasing-kasing na may kahadlok sa pagbuhat o dautan. Inatuunta o Diyos nga kami imong dunggon. Tabangi o sa mo Diyos ang imong iglesia, ang mga iglesia lokal, ang Cosmopolitan Church. Hawasa kami o Diyos nining among kahimtang. Ug tabangi kami among amahan
nga magkayusa sa pag-atubang niini nga puno sa pagsalig niya kanimo. Dungga mga pag-ampo sa imong katawan o Diyos. Hiusa kami diha sa imong gugma nga putli. Lord, dili kaponon ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga niya karon sa imong balaan nga presensya. Anaa sa ilang mga panimalay. Anaa sa mga trabaho. Lord, dawata og dungga ang pag-ampo sa imong katawhan. Ug sa among pag-atubang among amahan sa bagong adlaw ug semana sa among mga kinabuhi, kami manginawat o Dios nga kami imong tabangan, nga kami magmadaogon aging imong mga anak. Ibubo mo, Panginoon, among amahan, ang imong grasya ug bendisyon aron sa among pag-atubang sa bagong adlaw sa among kinabuhi. Kami mahimong maayong ehemplo ngadto sa among isig kaingon. Katawan sa Dios atong dawaton karon ang iyang grasya ug bendisyon nga may muhatag kanato sa usa ka kinabuhi nga ngayan nga tawgon nga iyang mga anak. Panglakaw kamo nga malipayon, bitbita ang gugma nga nagagikan sa atong Dios Amahan nga langitnon nga atong magbubuhat. Ug ang kaluwasan nga nagagikan sa atong Ginoong Kristo ibugkos sa inyong mga kinabuhi. Ug ang pakiguban sa balang Espiritu Santo magauban kanatong tanan gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, amen, ug amen. To keep